Nakasulay na ba ka nga nagkasakit og murag wala kay kusog mo bangon? Lisod kaayo ang lawas nga luya, ang hunahuna puno sa kabalaka, ug usahay walay kasiguraduhan ang tambal og doktor. Pero igsoon, bisan sa sakit og kaluya, ang Ginoo nagpahinumdom nga siya mao ang atong mananambal. The Bible declares in Jeremiah 30:17, "But I will restore you to health and heal your wounds," declares the Lord. Mga igsoon, sickness reminds us how fragile life is, but it also reminds us of God's power to heal. Sometimes He heals instantly, sometimes through doctors and medicine, and sometimes by giving us strength day by day. But always, He promises to be with us. When the body is weak, the spirit can still be strong in Him. Let's pray. Lord Jesus, You are our great healer. Among gidala diha kanimo ang among sakit o kaluya. Touch our bodies and restore our strength. Hatagi mi og kusog matag adlaw, ug panalipdi usab ang among pamilya. Lord, kung adunay plano nga dili na mo masabtan, tabangi kami nga musalig sa imo. Salamat nga sa tanang panahon, ikaw nagapuyo uban namo. In your mighty name, Amen. Ask yourself, when I feel sick or weak, do I still choose to trust God's healing power? How can I encourage others who are also suffering physically? Friends, sickness may weaken the body, but God's presence strengthens the soul. Trust Him, for His healing is greater than our pain.